Duha ka lalaki ang angol human natumbahan og punuan sa kahoy ang 5 katindahan sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Ani ang report ni GMA Regional TV News stringer Odi Hampong. Guba ang anaa sa 5 katindahan human natumbahan og dakong punuan sa akasya sa barangay Poblasyon sa Dumingag, Zamboanga del Sur udto ni adtong Huwebes. Kinidihang na sinati ang kusog nga ulan og hangin sa lugar. Sumala sa ubang residente na matigdan na nila ang peligro sa lugar tungod sa presensya sa dagkong mga punuan. Hinungdan nga mipalayo na sila. Apan dunay 2 ka tawo ang nasamdan dihang natumba ang punuan. Usa niini ang bana ni Macaria Aluni, kinsa tag-iya sa usa sa mga tindahan nga natumbahan. Nakayago matud pa og bunog sa liog ang iyang bana dihang naigo sa parte sa tindahan dihang nahapla kini. Nag-ana na gyud ko, nagtakubo ko kay hadlok lagi ko. Pag anha na nako di ana, ning hagsa man ang kusog kaayo. Kahoy naman ito niya ang akong bana diha na lugpitan naman di ay siya pag hagsa na sa kahoy. Kusog jud kaay sa tanan, perting hadlokan ako. Mao gay tong hindalagan ko bisag wala pay natumba. Lakip sab si Toto ang gilay sa mga nasamdan dihang natumbahan sa parte sa tindahan samtang nagtambay. Nakayaagom kini og samad sa likod. Samtang 5 ka motorsiklo sab nga nakaparada dool sa mga tindahan ang naangin sa pagkatumba sa punuan. Iyahay sab og salba sa ilang personal nga mga gamit og baligya ang tag-iya sa mga tindahan. Hinoon nagpahigayo na og clearing operation ang mga responding personay sa MDRRMO. Tungod sa insidente, 2 ka laing punuan dool sa lugar ang giputol na lang aron maligay sa disgrasya. Bali putol na lang pud kay delikado man gyud og dili na siya putol na pay duha na bilin. Kay basin maabot na pud niya ang hangin nga kusog kayo, basin matumba na pud. May possible magini siya sir nga maputol na kay maluad kay ang mga gamot. Pati mabawat anaw ra guna iyang gamot o pati mabawa ra kayo. Samtang dungan sa insidente, usa ka kotse nga nakaparada sa sulod sa compound sa Department of Agriculture sa barangay Lower Landing ang natumbahan sab og dagkong punuan sa kahoy. Audi Hampong, One Mindanao.